Ang rosaryo sa Dios ng Kaluoy, sumala sa diary ni Sister Faustina ug sa Book of Truth. Si Jesus ngadto ni Sister Faustina sa diary 687. Iampo sa walay puas kining chaplet nga akong gitudlo kanimo. Ang moampo niini makadawat sa dako nga grasya sa panahon sa iyang kamatayon. Ang mga kaparian mo rekomendar niini ngadto sa mga makasasala isip katapusang paglaom sa kalawasan. Bisan unsa pa kadako ang sala niini, kung siya magampo nining maong chaplet, bisan makausa lang sa iyang kinabuhi, maangko niya ang grasya sa walay tupong niyang kaluoy. Ang kalag nga magampo nining chaplet, ubanan kanunay sa kong kaluoy sa tibuok niyang kinabuhi, ug hilabi na sa panahon sa iyang kamatayon. Akong anak, dasiga ang mga kalag sa pagampo sa chaplet nga akong gihatag kanimo. Malipay ako nga muhatag sa tanan nga ilang pangayoon sa ilang pagampo nining chaplet. Kung ang dako nga makasasala mo ampo niini, punon ko ang iyang kalag sa kalinaw ug malipayon siya sa oras sa iyang kamatayon. Kung ang katawhan magampo usab niini sa presensya sa himalatyon, ako mobarog nga magpatunga sa akong amahan ug sa himalatyon. Dili usa nga maghuhukom, kundili usa ka maluluyong manluluwas. Sa oras sa iyang kamatayon, dipinsahan ko isip akong kadaugan ang kalag nga magampo nining maong chaplet, ug kon ang uban magampo niini alang sa maong himalatyon, ang indulhensya parehas ra. Ang gahom sa rosaryo sa Dios ng Kaluoy, sumala sa Book of Truth. Pagampo kini ngadto sa amahan aron pagbalaan sa kalag. Kung iampo kini kanato alang sa atong pamilya, makaluwas kini sa ilang kalag. Kung ampuon kini bisan sa gamay lang nga tigom, makaluwas ni kini og milyon. Musabwag kini og pagkakabig sa mga kalag. Ang amahan magluwas og mga kalag kung maghalad kita sa atong kaugalingon sa pagampo niini, bisan makausa sa usa ka adlaw, hilabi na sa matag alas 3 sa hapon. Kinahanglan nga masayad ang uban nga atong masugatan, atong mga kaila kung unsaon nila pagluwas, hilabi na sa panahon sa kamatayon sa pagampo sa chaplet sa Dios ng Kaluoy. Sa pagampo sa Dios ng Kaluoy, nga gamhanang pagampo nga gihatag ngadto kang Sister Faustina, daghang pagkabig ang mahitabo. Palihog, sulti ang maminaw, dasiga sila, ug mahimo, mubasa niini, ug hinumdumi kung imo kining himuon, ug muampo sila sa hinapos nilang gininhawa, mahimo pa nga sila maluwas kanako. Ang rosaryo sa Dios ng Kaluoy, usa sa pinakagamhanang pagampo nga gihatag sa kalibutan. Espesyal kini nga pagampo tungod kay si Jesus mismo ang naghatag ni ining maong pagampo, pinaagi sa revelasyon nga iyang gihatag ngadto kang Sister Faustina. Mubo lang kini apan mahinungdanon kaayo. Sa pagampo niini, mabati nato unsa kalapad ang pagampo nga paghalad niini. Nagahalad kini sa espesyal nga pamaagi sa pagampo alang sa kaluoy para sa atong kaugalingon sa uban ug sa tibuok kalibutan. Maghimo kini kanato nga mamahimong balaan ug mahiduol sa atong Ginoo. Atong mapangayo dinhi ang espesyal nga mga grasya gikan Jesus pinaagi nining chaplet o rosaryo sa Dios ng Kaluoy. Pinaagi sa pagampo sa Dios ng Kaluoy alang sa tanan nga akong mga anak bisan diin, kamo akong mga samusunod makaluwas sa katawhan gikan sa kangitngit sa impyerno. Ang gahom niini nga pagampo, garantiya nga ang akong kaluoy magatabon sa tanan sa tibuok kalibutan. Tuguti ako nga magdala kaniyong tanan sa akong paraiso. Ayaw tuguti nga ako magantos. Kinahanglan ba nga ibilin ko ang bisan kinsa kaninyo sa mga kamot ni Satanas? Pagampo sa kong Dios ng Kaluoy sa alas 3 sa hapon, matag adlaw, ug maluwas nimo ang kalibutan. Imong Jesus,
Abril 30, 2011.